Litan awara gud ang sugpa ni Dudong Pawik sa nanay, bustot yung lubot. Clear, makapita sa tindahan ni ng Minda, baka mamalita o kindi namang ko'y dos, oh. Nangutot ka, Maria. Buhok utot ni Noy. Nawala mo ko'y kwarta. Libre, munta ka tagpisa-pisa ng taan. Sige. Ayo! Ayo na! Mga Clear, wala naman sila kindi. Stick bird lang ako, Maria, be. Sige na, papalita ko yung stick bread ng duha ka buok. Pila gina mong stick bread ng Nagpuristo, day. duha ng Dara. tara. Salamat. Pagkaon ta diri Clear. Gani. Clear, ako na po libre ha, Clear ha. Basta nga kay kwarta. Lagi. Basta na ako'y kwarta. Wala ko mang ko'y kwarta. Ako sa'y libre, ha? Ating po ka, dili mang gani ka, mang libre gani. Pag nakay kwarta, taguan mong gani ni mo. Dili. Layo po yung tindahan na papa po na wa man na malit daan dito sa palengke. Ang tagat ito gisugo ni papa ha. Bugas itong kape di ay. Ako man yung mga classmate nakusa man ni sila diha. Nagkaon-kaon man malipayon man kay sila. Akong duulon be. Dudong Pawik, mana Clear o. Gani. Asa ka lang sa padulong, ay. Uy, mga classmate. Naalagi mo diri lagi. Naamang gani ka? Nabunsa di ka diri. Dudong Pawik, absent lagi ka atong niyaging adlaw. Nag-check na ba ya si mama atong quiz, no? Atong sa Dudong Pawik. spelling. Absent lagi ko lagi classmate kay patiwas ko ni Papa atog daro sa muang uma. Dako juday mo og umahan, no? Kato laging naibayabasan didto tong may mga prutas, no? Kato lagi. Imo ka tanaw. Kadumdum lagi mo. Wala lang. Nakaagi man gud mi diadto. Mao di ay daghan na kay bunga mong bayabas didto. Wala lagi to classmate nato isa. Skin sa to si Tulilungsod. si Tuloy Lungsod. Ay, si Tuloy Lungsod. Gilantan siya. Naghubag po iyang mata. Mao ba di ay? Sige, mamalit sa kog bugas. Ayo. Nang papalita ko og kuan ng be bugas nang Unsa man, mais o humay? tagpilang kilo sa humay nang Tag 13. sa mais nang 9. humay lang kuan nang 1 kilo. Dara akong bayad nang Dala o. Salamat ani lang ha. Wag to na ko mga classmate kay maglungag pabiya ko. Bye-bye. Litan awara gud ang sugpa ni Dudong Pawik sa nanay, bustot yung lubot. Wala magikusilyang lubot. Siguro katawan anin duha. Mga himantayon be kani. Uy hala. Buslot man niya akong lubot.